tungod wala pa ang Dios kanato. O gusto sa Ginoo nga bag-uhon niya ang imong kinabuhi. Gusto niya nga mabag-o ang imuhang kasing-kasing kung asa ka na may gugma. Kay tungod ang Dios magpabati kanato sa iyang gugma nga bisan dili ta ngayon ni gugmaon, gigugma ta niya. O diya mismo makat-o nato unsaon pagigugma sa Dios. Mga kabatanunan, pasensya lamang pero dagan kaayo karon nga mga katawhan dili lang sa kabatanunan. Pag may tungod sa Ginoo wala tay pakialam. Pero pag mahitungod sa mga butang sa kalibutan, bugas man o kwarta o bisan unsa pa, gusto nato muduol diha. Pero ang tinuod nga panalangin naa sa Dios. Ang tinuod nga tag-iya sa panalangin naa gyud sa Ginoo. Gusto nato ang mga butang nga panalangin sa kalibutan pero dili nato espirituhanong panalangin. Munang dili nato mabag-o ang atong kaugalingon kay kitang tanan makasalaman. O gilabi na dili punta mabago kay tungod dili nato pilion nga bag-uhon ta sa Ginoo. So simple lamang, panagsalang man ko din sa inyong dapit. Pero gusto na ako mabati nimo nga gigugma ka pag-ayo sa Dios. Gusto na ako mabati nimo nga ang grasya sa Dios naa kanimo. Sa pila ka tuig nato, mapila na ta ka adlaw, pila ta ka oras, pila ka tuigan dinis kalibutan nga sige tagbuhat og sala. Pero hangtod karon buhi pagyapon ta. Grasya na sa Ginoo. Kaluoy na sa Ginoo. Pero gusto na ko isulti diha nimo nga pulong sa Dios na igugma nimo, wala sa nagatan-aw sa imong sala, wala na sa nagatan-aw kung kinsa ka. Ang gusto lamang niya nga ikaw magpaubos diya kaniya, imo sang tuuhan karon, imo sang dawaton karon isip imong maduluwas ug imong Dios. Simple lang, dili ko makaluwas nimo. Bisan nga among simbahan dili makaluwas kanatong tanan. Sa kamatuoran lang, sa pila na mo kalibot sa tibuok lugar sa nasod sa Pilipinas. Pero tinuod lang, ang Mindanao bisan man niining North Cotabato mao ni ang pinakadaghang simbahan bisan sa isa lang ka barangay. Pero tinuod lang, ang mga simbahan gamay ra tao. Kung tinuod lang pod, ang mga tao dili na ganahan og simbahan. Ang gusto lang nila panalangin o panalangin lang. Pero dili sila gusto mosunod sa Ginoo. Simple lamang ako ginaawag ang tanan. Ang imong kinabuhi importante sa Dios. Unsa kaha kumawan-an tag kinabuhi karon dayon? Asa man ta mo padulong? Kanos amang ta mo duol sa Ginoo? Kanang masakiton na ta? Kanang pungkol na ta? Kanang putol na ang atong kamot? Kanang hapit na ta mabuang tungod sa problema dinhi sa kalibutan? Kanang ang atong pamilya nga atong gihigugma hapit na sa mawala? Diya na lang ta mo duol sa Ginoo? Kano sa ata mo duol sa Ginoo, kana lamang naatay problema? Kay tungod siya kuno ang solusyon sa atong kinabuhi. Pero gusto na ako isulti kanimo, gigugma ka sa Dios pag-ayo ug akong ginadasig ang matag desisyon sa atong kinabuhi. Pilia ang Ginoo karon ug hangtod sa kinatibuk-an sa